Basura in the city. Gireklamo sa mga lumulupyo nga wa mahakot ang mga basura diya sa may barangay Tihero Nindak Bayan Sugbo. Muusa na kuno kabuan nga ingon ini ang sitwasyon human maguba ang sakinan sa barangay nga tighakot sa mong basura. Ano nga itong balitang barangay? Kini ang naglaundok nga basura daptin sa kalsada. Kili na usab kini haduol sa simbahan. Mialingasaw ang baho nga gidag sa usab sa mga langaw. Matod sa mga mulupyo nga taod-taod na kining problemaha nga wa matagad. Ang baho sa nagpundong tubig sa sapa ug ang basura magsagol na lang nga maoy mahanggab sa mga tao. Mao yung tag mahipos na kay baho man diri. So kamo nga nagpuyo diri unsa man lingasaw yung baho langaw sa may inyo na obserbahan. Baho, langaw. Gipasabot sa barangay nga naguba ang ilang sakinan nga gahakot og basura. Wa usab usahay magamit nga sakinan sa City Hall tungod kay adunay migamit nga ubang mga barangay apan doon na sila solusyon sa problema. Ang mga pribadong kumpanya mopagamit sa ilahang sakinan aron paghipos sa mga basura. Nakakuha usab sila og permiso gikan sa City Hall nga makasulod ang private truck sa transfer station. Karon among BEO bag-o lang gyud minang istorya na sila kontakon to namo mga driver o loader that kay kami ra may mo-provide sa personnel, sila lang ang sa truck and kami sa gasolina. So hopefully sir makolekta na namo karon ang lawa og ugma para ang operations mabalik na jud siya. Matod sa OIC sa Barangay Tihero Jonathan Marasigan, nga unta dili una ipagawa sa mga tao ang ilang mga basura hangtod mahakot sa mga sakinan. Karong hapon o ugma mahakot na ang maong mga basura. Sa amo lang mga constituents diri sa Barangay Tihero, hinaut unta if wala pay collection sa basura, di lang sa nato i-dump diri sa ato mga sidewalk since pwede ba if madakpan ta pwede sabi mo multahan. So atong likayan mga inanang instances. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.